basta basketball lang yun isgutan. Kitang mga Pilipino di kita palupig ana. Bisan asa pa karon sa kalibutan. Ayo jud pa wahay duwa gyud. Mao nang karon kuyugi ko ninyo magpasingot ta. Og magamit na gitaw nato nitong jersey diri nga nagabok na kay wa na gyud nagamit. Unya di apoy sapatos ni Tio Lebron diri nga wa na gini magamit kay sukad atong gipalit na ko ni kausar gitaw ni siya nagamit. Hay nako. Di man unta ko fan ni LeBron James pero kay na hype mo ko pag release anin sapatusa wanang gitistingan akong palit. Pagkahuman lagi usa ka semana ako nag-maintain og sardinas oy gilailahi lang ako gluto. Bitaw mangandam sa ko diri. Dira nos-nos diri, nya nos-nos pud sa pikas. Grabe murag naligo Unya perfume para murag humot, butang og lotion para murag dili dry. Syempre di apod tay medyas diri nga usa ka semana na ning way laba. Hay kuno kay atong simhuton. Murag magmada nga murag dili. Pero sige na lang kay wa man tay laing medyas. Ato na lang siuton agwantahon na lang ni sa atong tiil. Ay sak kuno murag magtan-aw na ko sa kung naong murag haggard man kayo. Ato sa ning nusnusan atong dagway diri nga pinakusgan nga perla nga sabon diri sa Canada. Refreshing. Agtang ay. Banlawan ko bitaw. Diba? Murag way na usab no. Tana di na ta magdugay kay atong mga kauban to nagpaabot na ang cool time biya nato guys kay sayo-sayo niya karon murag na late na tagamay. Bitaw excited na kay ko modug basketball ba kay sukad atong ni-graduate ko diri college murag wala na jud ko duwag basketball ba mo nang karon kuyugi ko ninyo magpasikat ta dito. Kagara biya ning bataa murag jud ka mao mo duwa. Ago, ayun na lang sige sabot-sabot diha basta mo duwa ko karon. Tara adto na ta. Pero ako pa ning hangyoon diri ako igaagaw nga ihatod niya dito kay murag di na gid madaglakaw ba. Nya ato siya napugos pero kontra gusto kay niya pagkatod sa kuwa tanawa bundak ginayang lakaw pa dong ubos. No choice ra na siya bay kay kinahanglan jud ko ihatod dito kay star player biyata. Unya ako na lang po nag-drive kay para di magsakit iyang buot ba nga maghatod sa kuha. Di ba murag professional pero di good. Nahog ra sad ni nako practice bay kay since nakakuha na ko learners diri kanang murag SPD sa Pilipinas ba. Pero magpaabot pa ko usa ka tuig bay para makakuha gid atong lisensya. Di magud ni pareha sa Pilipinas ba nga kung naa kay kwarta dali ra kay pagkuha lisensya. Unya sa inyo makita dia bay murag naa gid sa daang matuwid kay hawan na kay atong gagian karon. Sakto pud ba kay dali na ko karon kay late na kayo ko. Transition din paingon sa atong binyo karon. Ato din binyo karon dirita sa Grand Prairie Composite High School. Unya matik na dayon na musud na din ta kay tugnaw kay sa gawas. Inigsud pa lang nimo makaingon gikagwatan nice oy. Unya makauno na din ka ba nga imo idang unya. Saba diha nagaragara na pud ka. Hala magbuot biya. Sa kanindot niya bay igduwa niyo 5-5 maglibog ka asa nimo itira. Bito mag-ilis ako bay kay na late na bay ko nya maglangay-langay pagid ko. Sound check sa kuno tabi. Mutaghoy pa man day. Abi ginakog din agin ni siya mutingog ba kay murag taod-taod na gini siya natambay dito sa yang kahon ba. Bi ipakita ko no sa tanan biya imong lakad varsity. Murag magkawatan sa kulon. Game time. Bito kani nga duwa is practice game ra namon ni para sa mga umaabot nga Filipino Basketball League. Para mura sad bing mahanginan ba inigliga na gyud. Tanawa ra tanan gusto makikauban ako. Ay na sigara-gara diha game 1 na ta. Basta bag-o pa kay magsugod ang duwa. Chill sa gid ka di sa gid nimo ipakita kung unsa ka kamaayo mo duwag basketball. Para kung maninuod na kaon niya makaingon gina sila ka that's my boy. Wee! Sa una pa lang ipakita sa ila nga banga ka para makaingon sila ba pwede ra di bantayan kay banga man ang bata. Tanawa di ba epektibo kayo way nagbantay sa kuha pwede na ako mag-crossover tanawa. Wag tang ang bulas akong kamot. Tama na showtime ato na ipakita atong pagasibuano diring dapita. Kani nga play diri ako nagipasa ka coach Ansay para mutira siya nya kay libre man ko lupa ning wakwaks naga. Tanawa di sud kayo kay lagi gatuo sila nga banga kayo ka. Naapoy sa kabisaya diri nga madamagan ka. Oy pre padaplin pre maligsan ka. Dili ra gid pamaol ang resulta kung maligsan ka. Bitaw nahitabo ni nga practice kay para may baw-an mo kung unsay play sa among mga kauban ba sama dire. Makita ninyo dire nga ni cut ko gipasa na ko si Lalom pero butata ang inabot ni kuya. Pero at least gibawi ra gyapon niya layup reverse dire si Lalom. Kan nakagibawi at least masaya kung pasa. Kanina na pud kang kuya ang bola gipasa ka coach Ansay ning tira wa na ego rebound ta dire kay way nagbantay pasok sa banga. Naapot ta dire 2 versus 1 play dayon 360 layup. Kay kung pwede pa lang mag-multitask dito sa taas nagdrawing na kog kabaw Saba diha grabon gid nimo Hala ni-react na pagid ni siya. Tan-aw lang gud ka diha kay ako amaning video. Pero dako na kay kalahian atong dinuwaan karon og sa una kay sa Pilipinas grabe kita maduwa nya diri sa Canada tagsa na lang kayo. Mulayat sa una murag di mo tugpa karon madamagan tumba na. Nadamay pa inon si kuya nalito siya ng konti. Pasensya kuya, hindi namin tinutuyo yun. Bito aside sa paglingaw na mo sa mong kagalingon ba, ug para mahimamat na mo mga isig ka Pilipino diri sa Canada, pastilan bay, maon na lagi taon na imong exercise kay sa tibuok simana na mo diri sa Canada, puros trabaho, wa na gid tay lingaw sa tong kagalingon, may na lang ni malingaw ta. Tanawa ra ang basketball gihimong patintero nagduwa na mahinuonin sila. Uy, pagtarong mo score di ni pwede sa liga ning duwa ni. Bitaw at least duha sa usa ka semana makalingaw-lingaw mi makaduwa mig basketball
basketball, wana happy na kay mi ana mga Pilipino diri. Way makatupong sa kalipay gyud. Syempre para mahuman nga practice game ako ipakita sa inyo akong shooting percentage sa 3-point area. Tanawa murag Stephen Curry na pinatalikod pa. Nice game, nice game. Sa sunod na pud nga duwa magkita-kita tininyo. Bahala gwa gini klaro nga pag voice over. Daghang salamat.